Wala nahatagi og katungod sa kagamhanan ang amahan nga makaatiman sa 13 anyos ug 15 anyos nga magsuong babae sa Olango Island nga na-rescue sa mga otoridad human masayod ang Women and Children Protection Center nga nasayod kini sa binuhatan sa inahan ngadto sa mga minor de edad. Unsay posible niyang tulubagon? Ani ang report. Kasamtangang gipaubo sa psychosocial processing sa DSWD Temporary Shelter ang managsuong babae edad 13 ug 15 anyos kinsa na rescue sa joint operation sa Women and Children Protection Center kon WCPC, DSWD, City Prosecutor's Office ug Lapu-Lapu City Police sa milabayng Huwebes sa hapon sa Olango Island. We are planning nga ato silang i-refer og residential care facility kay aron maklaro pud ang case management, no, then ma-provide ang mga needs nila tanan-tanan while naa sa DSWD. Sa pikas bahin, padayon ang gihimong parenting assessment sa mga social worker sa DSWD sa ubang mga kabanay sa mga batang biktima nga mamahimong muatiman kanila sa higayon nga ibalik na sila sa komunidad gikan sa recovery center. Matod ni Grace Intiana, designated alternate spokesperson sa DSWD 7, nga base sa initial assessment sa WCPC ug DSWD, nasayod ang amahan sa mga bata sa gibuhat sa iyang asawa nga mibaligya sa hubo nga mga hulagway sa ilang duha ka mga anak babae, busa dili mamahimong ibalik ang mga batang biktima sa pag-atiman sa ilang amahan. Nasubay hinuon sa DSWD nga may apuhan ang mga bata sa Olango Island. But still, ato pa pong gi-assess kung capacitated ba ang lola. Dili lang financially, economically, kung dili kanang emotionally, tanan nga anggulo, no, tanan nga aspeto nga ma-provide sa bata and makaprotect ba sa bata, no, if ever ang immediate family nga naay knowledge ani ang parents, kanang kwaon ang mga bata. Wala malakip sa nakasuhan ang amahan sa mga batang biktima, apan gipalad man pa sa kapulisan ang pagmonitor sa amahan ug sa kamanghurang anak lalaki niini nga anaa karon sa iyang pagatiman. Kini samtang mupahigayon usab og family counseling ang mga social workers. So, ang laki nga bata, 10 years old, na apil ba or wala ra ba jud? Kay ug if ever wala ra pud gyud, ang mga babayi ra, okay ra man pud siya dito sa iyang papa if ang iyang papa walay direct involvement yun, no. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.